Exodus chapter 14. Ginaapas ni Faraon ang mga Israelihanon. Ug nagsulti si Jehovah kang Moises nga nagaingon. 2. Sultihan mo ang mga anak sa Israel nga managbalik sila og ipahamutang nila ang ilang kampo sa dili pa moabot sa Pihahirot, sa taliwala sa Migdol ug sa dagat dapit sa Baal-sipon. Sa atubangan niini ipahamutang ninyo ang kampo sa haduol sa dagat. 3. Og si Faraon magaingon mahatungod sa mga anak sa Israel. Nalitag sila sa yuta, ang kamingawan naglukob kanila. 4. Og pagahion ko ang kasing-kasing ni Faraon ug iyang apason sila. Og pagahimayaon ako ni Faraon ug sa tanan niya nga kasundaluhan ug manghibalo ang mga Ehiptohanon nga ako mao si Jehovah ug sila nagbuhat sa ingon. 5. Og ipahibalo ang hari sa Ehipto nga ang katawhan kalagyo ug ang kasing-kasing ni Faraon ug ang iyang mga alagad mibalik batok sa katawhan ug maingon sila, unsa kining atong gibuhat nga gitugutan ta ang pagpalakaw sa Israel aron nga dili sila kanato mag-alagad? 6. Og giandam niya ang iyang karo ug gidala niya uban kaniya ang iyang katawhan. 7. Og gidala niya ang 6 ka karo nga pinili ug ang tanan nga mga karo sa Ehipto ug ang mga pangulo sa ibabaw nilang tanan. 8. Og gipagahi ni Jehovah ang kasing-kasing ni Faraon nga hari sa Ehipto o giapas niya ang mga anak sa Israel kay ang mga anak sa Israel nanggikan nga adunay kamot nga gamhanan. 9. O giapas sila sa mga Ehiptohanon uban ang tanan nga mga kabayo ug mga karo sa Faraon ug ang iyang katawhan nga nagakabayo ug ang iyang kasundaluhan ug sila hingabutan nila nga nagpahamutang sa kampo nga haduol sa dagat, sa luyo sa Pihahirot sa wala pa moabot sa Baal-sipon. 10. Ug sa paghiduol ni Faraon ang mga anak sa Israel na nagyahat sa ilang mga mata ug ania karon ang mga Ehiptohanon na nagsunod kanila ug nangahadlok sila pag-ayo ug na nagtuaw sa ang mga anak sa Israel kang Jehovah. 11. Og miingon sila kang Moises, tungod ba kay walay mga lubnganan sa Ehipto gikuha mo kami aron nga mga matay kami sa kamingawan? Ngano ba nga nagbuhat ka sa ingon niini kanamo nga gikuha mo kami sa Ehipto? 12. Dili ba kini mao nga ginasulti namo kanimo sa Ehipto nga nagaingon, pasagdi lamang kami nga mag-aalagad sa mga Ehiptohanon? Kay labing maayo pa kanamo ang pag-alagad sa mga Ehiptohanon kaysa mga matay kami sa kamingawan. 13. Og si Moises miingon sa katawhan, ayaw kahadlok, dili kamo maglihok ug tan-awan ninyo ang kaluwasan ni Jehovah nga iyang pagabuhaton karon kaninyo, kay ang mga Ehiptohanon nga inyong hikit-an karon dili na ninyo hikit-an tungod sa kahangturan. 14. Og si Jehovah makig-away alang kaninyo ug maghilom kamo. 15. Unya si Jehovah miingon kang Moises, ngano ba nga nagatuaw ikaw kanako? Ingna ang mga anak sa Israel nga magapadayon sila. 16.
ug bakyawon mo ang imong sungkod, ug ituyod mo ang imong kamot sa ibabaw sa dagat, ug iwayon mo kini. Ug magasulod ang mga anak sa Israel sa taliwala sa dagat sa yuta nga mamala. 17. Og ako ani akaron, akong pagagahion ang mga kasing-kasing sa mga Ehiptohanon, ug sila muapas kanila, ug ako paggahimayaon ni Faraon ug sa tibuok niya nga kasundaluhan, ug sa iyang mga karo, ug sa iyang mga magkakabayo. 18. Ug manghibalo ang mga Ehiptohanon nga ako mao si Jehova, sa paggahimayaon ako ni Faraon sa iyang mga karo ug sa iyang mga magkakabayo. 19. Ug ang manulunda sa Dios nga nagalakaw sa atubangan sa kampo sa Israel, mibalhin gikan sa ilang atubangan ug miadto sa ilang likod, ug ang haligi nga panganod mibalhin gikan sa ilang atubangan ug napahamutang sa ilang likod. 20. Ug kini miadto sa tunga-tunga sa kampo sa mga Ehiptohanon ug sa Israel, ug didto miadto ang dag-om ug ang kangitngit, apan naghayag sa Israel sa kagabion, ug ang usa wala moduol sa usa sa tibuok nga gabii. 21. ug gituyod ni Moises ang iyang kamot sa ibabaw sa dagat, ug gibuhat ni Jehova ang pagpaiway sa dagat pinaagi sa kakusog sa hangin sa silangan sa tibuok miadtong gabiona, ug nahimo ang dagat nga yutang mamala ug ang mga tubig na bahin. 22. Ug ang mga anak sa Israel misulod sa taliwala sa dagat sa yutang mamala, ug nangahimo ang mga tubig nga ingon sa paril sa ilang tuo ug sa ilang wala. 23. Ug mingapas kanila ang mga Ehiptohanon nga misunod sa ulahi hangtod sa taliwala sa dagat, ang tanan nga mga kabayo ni Faraon ug ang iyang mga karo ug ang iyang mga magkakabayo. 24. Ug nahatabo sa pagbantay sa kabuntagon nga gitan-aw ni Jehova ang dapit nga hingmutangan sa mga Ehiptohanon gikan sa haligi nga kalayo ug sa panganod, ug gigubot niya ang dapit nga hingmutangan sa mga Ehiptohanon. 25. ug iyang gikuha ang mga ligid sa ilang mga karo ug kini gipanglintuwad nila sa hilabihan gayod. Unya ang mga Ehiptohanon miingon, mga lagyo kita gikan sa tubangan sa Israel, kay si Jehova nagpakig-away alang kanila batok sa mga Ehiptohanon. 26. ug si Jehova miingon kang Moises, tuy-ora ang imong kamot sa ibabaw sa dagat, aron ang mga tubig managpamalik sa ibabaw sa mga Ehiptohanon, sa ibabaw sa ilang mga karo ug sa ibabaw sa ilang mga magkakabayo. 27. ug gituyod ni Moses ang iyang kamot sa ibabaw sa dagat, ug ang dagat hing-ulian sa iyang kusog sa pagkabuntag, ug ang mga Ehiptohanon na nagpangalagi batok niini, ug gilaglag ni Jehova ang mga Ehiptohanon sa taliwala sa dagat. 28. Apan ang mga anak sa Israel na nagpanlakaw sa ibabaw sa mamala nga yuta sa taliwala sa dagat, ug ang mga tubig nangahimong ingon sa paril sa ilang tuo ug sa ilang wala. 30. Sa ingon ni ana giluwas ni Jehova ang Israel niadtong adlaw gikan sa kamot sa mga Ehiptohanon, ug nakita sa Israel ang mga Ehiptohanon nga mga patay sa baybayon sa dagat. 31. ug nakita sa Israel kadtong dakong buhat nga gibuhat ni Jehova batok sa mga Ehiptohanon, ug ang katawan nahadlok kang Jehova, ug mingtuo sila kang Jehova ug kang Moses nga iyang alagad.